So na din ang utana sa ato no. Unsa daw diskarte sa limukon nga pinakatsada gyud. So para lang sa ako no, sa kampay ug sa ilaang limlim pugad. So sa limlim pugad no, ang ganahan nako nga diskarte sa limlim pugad kana bitang iyang ikog or iyang sampot bitaw iyang ipahangad og mayo iya ang ipaibabaw ba kay naa man gud poy mga katian nga ilang limlim pugad ang ilang ikog gapaubos lang so wala sa ibabaw. Mao na akong pinakaginahan kay no nga puyok sa limlim pugad kanang ang ilang ikog kay paibabaw bitaw pag pamuyok nila. So sa kampay pod no, naapoy diskarte sa kampay nga ganahan gud kay nako kanang mo kampay ang katian kana bitaw siya magtuyok-tuyok siya dayon moambak na pod sa kulungan sa ubos sa salog sa imong halwa ana magkampay-kampay siya kay naman po uban nga alimokon nga kampay ra nara sa kuan nara anang batuganan magkampay ra. So mao na akong ganahan anang iyang mga diskarte samot nag kanang kampay ug ang limlim pugad naa na silang duha. Grabe kina kanindot nga diskarte ang imo ang layaw ana murag mabuang no pag ingana ang diskarte sa imong langgam or sa imong katian. So unta natubag na ko yung pangutana ug daghang salamat sa pagtan-aw.